Ang mga istorya sa reinkarnasyon kanunay nga naglambigit sa mga individual, labi na ang mga bata, nga nahinumdom sa detalyado nga nangaging mga kinabuhi. At sama ni James Leininger, usa ka piloto sa Dubai, o Shanti Devi, usa ka babaye gikan sa duol nga lungsod, nga adunay mga napamatudan nga detalye nga katumbas sa namatay nga mga individual. Samtang ang mga hinimo-himo nga istorya nga sikat sa anime manga, nakakita sa mga bida nga natawa pag-usab sa lain-laing mga kalibutan, kasagaran isip mga kontrabida sa mga dula, nga determinado nga usbo ng ilang kapalaran. Kini na nga mga aso'y nagsagol sa mga dokumentado nga mga kaso sa dayag nga mga panumduman sa nangaging kinabuhi, uban ng mga mamugnaon, nga laraw nga nagsuhid sa kapalaran, karma, ug bag-ong mga sinugdanan, mga dokumentado nga kaso. James Leininger, usa ka batanong Amerikanong batang lalaki nga, sugod sa edad nga duha, naghulagway sa tinaw nga mga panumduman sa pagkapiloto sa WBC. Si James M. Houston Jr., kinsa namatay sa Pasipiko, nga adunay mga detalye nga katumbas sa mga rekord sa kasaysayan. Shanti Devi, usa ka babayeng Indian niya tong 1930s nga nagangkon nga usa ka babaye nga ginganlag. Lugdi Devi nga naghatag sa tukman nga mga detalye bahin sa kinabuhi ug pamilya ni lugdi pagkahuman sa iyang kamatayon. Ryan Hammonds, usa ka batang lalaki nga nahinumdom nga usa ka aktor sa Hollywood nga ginganlag. Marty Martin nga naghulagway sa mga detalye bahin sa iyang karera ug mga kaminyon nga sa ulahi na pamatudan. Mga ehemplo sa fictional, anime manga, mga dula, nabuhi pag-usab ko isip ang kontrabida. Usa ka common nga trope din ang usa ka estudyante sa high school namatay og natawo pag-usab isip ang kontrabida sa iyang paborito nga dula sa Otome nga nakigbisog aron mabuhi sa gitakda ng daan nga trahedya nga mga katapusan. Isekai laing kalibutan. Mga istorya din ang mga karakter gidalaw na tawo pag-usab. Nungadto sa mga kalibutan sa pantasya, kasagaran nga adunay talagsaon nga mga gahom o kahibalo gikan sa ilang nangaging mga kinabuhi. Mga common nga tema, karma ug kapalaran. Daghang mga tradisyon sa masa Jainismo, nagtuo nga ang reinkarnasyon gimaneho sa karma, dasken sa ipetena sinusunan na pag-aaksyon, nga adunay tumong nga makabot ang kalingkawasan. Panaw sa kalag, ang karaang mga filosofiya, sama sa Orphism ug Pythagoreanism, nagtanaw sa reinkarnasyon isip siklo sa kalag, tali sa pagkabihag ug kagawasan, nga nangita og kagawasan pinaagi sa pagputli. Mga napanunod nga handumanan, ang ubang mga istorya naglambigit sa usa ka pagbati sa pagkahibalo sa mga lugar o mga tawo gikan sa miyaging paglungtad, bisan kung walay mahuna-hunaon nga paghinumdom.